kanite pangdagdag sa imong kuan te sa imong mga anak nimo te darang kwarta te oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,000 mao na te ha pangdugang sa imong pamilya nimo te. Paningkamot lang gihapon to te ha. Salamat kayo sir, dako nagigtabang sa ko ang mga anak sir. Uy, sa man ni? Ay te. Nagunsa ka te? Po sa binangkong dong. Nagipos kag binangkong? Oh. Unsa nang ay di ba mao man ang saging nga kanbintes te? Lagi mao ni kanang panitan namo ba? Ay gi panitan ninyo ni. Nya bulat. Nya kupraw na pud sa nagtagat sa mo ah. Nganong ginapanitan man ninyo nito? Nganong ginabulat man ninyo ng saging? Eh, kumpraw lang sa mo, ginaingana na sa mo, niya, sila rin bahala, usaw nila, put, imon man daw ni kids. Ginahimo nilag pits. Oo. Unsa man ni kanang ginapalit ninyo ni? Palagi, sila rin ang muhulog, maupi mo kuha sa mo ah. Ay balik baba ra nilang saging diriya, balik kamo ang tigpanit anay saging. Kami ana. Okay. So nganong namulad magkaano te? Sa may kuan nimo ani kanang baligya nimo ni. Baligya, kay na lang, pamugas. Mao ni mang ano pamugas po di ay? Pamugas niya, alawan sa estudyante, upat kayong estudyante do, kailangan maningkamot, sir. Agoy, kaluoy po sa mga kaimtang tino. Tagpila po ang kuan ani te, kanang ang kilo ani? 4. Ana. 4 ang kilo? Agoy, kabarato ra po in taon ang kilo aning saging. May lain good sir, mao man di panan. May lain pangita good kanira. Di. Agwantahan na lang balag barato sir. Nganong gihipos man nimo ni te? Kaulan na naman good. Okay. Mao day gihipos nimo nino kay kaulanon. Pila day kabuk imuhang bata te? 4 lagi sir nya, 3 ka high school, 1 ka elementary. Nakay tulo ka high school o 1 ka elementary. Nya nakaya ra pud nimo ti nga maura na imong panginabuhi nimo. Kayahon nya napoy alayan po sa bana nga ginagmayar pong kita mag side card po sa iyo. Sus, Mariosep kaluoy daw no. Importante na ay bugas. Na ay balon. Nya pila po income nimo ani te sa isa ka adlaw? Gagmayar gud sir mga dili man ni kuan kininsina. Ay kininsina ang ang kuha nila diri. Mo kuan mo kisarapod ko gwanto ana. Sa kinsina nimo mo income kag wanto ani. Ana. Ko na lang ng budgeton. Sus, Mariosep kamay re manen taon nga kitaon nimo ani no. Lagi sir, sa auto man nga may lain gyud. Kaysa maglingkod na wala ray magutman rang mga estudyante. Di po basta-basta no nya maura nimo ginasaligan te aron makapadayon lang jog eskwela imong mga anak. Kapoy good sir pero unsaon ta man? May lain sideline ko. Kay ito si imong kinabuhi no. Bali kuan ang kani mo ni ang unsa man ni uga na ni siya te? Di pa pwede manag-ugma pa ni siya ug muinit ugma. Kulang pa ni siya. So maura ni ang ilahang ginakuha diri ginapalit nila sa imuha. Sa kingon namo na nang isa ko na ba? Okay, tag 4 ang kilo ani. 4. Baratuhar ang kuha di ani tino. Sige, pero man tay mahimo sir, maugyod na sir, saon pa man. Nya ulan init ang imuha diri nya maura ni imuhang kung mo ini mo ulan mo na ginaingon nga tubol daw pag ulan. Sus, Mariosep, di basta-basta inani nga kahintangan ni ate ba. Grabe gyud. Makahilak mo sa tanay mo ang sitwasyon. Dili ko dihilak sir, pero saon ta man mao man gyud atong panginabuhi gyud. Untay lain mahimo ani nga kuan. Nakayanan ra pud nimo ti nga maor nimo hang ginasaligan aron maka-eskwela imong mga anak. Kayahaw na lang sir, balag ulan init sir. Wajud ko may mo ani sir kay mantay grado aron makapanarbaho, mao diri na lang gyud ta. Kay balag ginagmay, basta lang makaalalay sa estudyante. Grabe tino. Sujud kayo sir, di ta maning kamot ani. Di basta-basta ang imong sitwasyon karon ti ba, grabe gyud. Lagi sir. Ano te? Upat ka buk imong anak na kay tulo ka estudyante nga high school nya isa ka elementary. Sige te, kada lang te ha. Na ako'y hatag sa imong gamay nga tabang te, may nalang ni nga pandugang sa imong kuan nimo.
Wala kayo nagtabang, sir ba? Salamat kayo, sir. Walay problema te. Ay kahilak te. Kadali lang te ha kuha sa kuan te di masaingon nga dako ni ako ang Isang gamay ra, sir. Oh. Nakatabang na kayo sa pabugas, sir ba? kanite pangdagdag sa imong kuan te sa imong mga anak nimo te darang kwarta te oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9,000 mao na te ha pangdugang sa imong pamilya nimo te. Maning kamot lang gihapon to te ha. Salamat kayo, sir. Dako na tabang sa ko ang mga anak, sir. Pamugas na mo, sir. Wala na problema te pero bilib ko sa imong hati sa imong sitwasyon te naning kamot jud ka na kay tulo ka high school nga gipa-eskwela nimo karon te aron makapadayon lang jud eskwela imong mga anak naning kamot jud ka bisag inani na imong trabaho ulan init ang imong panginabuhi te pero nisukol ka para sa imong anak nimo bilib ko sa imong hati di basta-basta inani nga sitwasyon nimo hati. Salamat kayo, sir. Wala na problema te basta ka na te di man sa ingon nga dako na te may nalang na nga pandugang lang og gamit sa imong mga anak nimo unyag pamugas nimo pangonsumo nimo sa imong para sa imong pamilya te. Salamat kayo, sir. Salamat jud kayo, sir. Salamat jud kayo. Dili kay sa kuwar ka magpasalamat te. Salamat po. Una ka magpasalamat sa Ginoo jud ayaw jud kalimot magpasalamat ka sa Ginoo mao gina importante te. Salamat kayo sa Ginoo sa imo, sir. Ulog jud ka sa Ginoo karon, sir ba. Salamat jud kayo, sir. Wala na problema te. Ulog jud ka sa Ginoo karon, sir. Naani ba pangbalon ng pamugas akong mga anak ani, sir. May na lang nga kadugang-dugang na nagpamugas og para sa imong pamilya nimo te nga upat nimo ka estudyante nimo. Salamat kayo, sir. Ya, sige te, di na ko magdugay te ha. May nalang na nga pangdugang na lang sa imong pamilya nimo te ha. Ya, minainay na ko te. Sir, salamat kayo. Sige, walay problema te. Salamat kayo, sir. Dagan pagkag matabangan, sir. Salamat jud kayo, sir. Sige, walay sapayan te. Amping kanunay te, bahalag pobre te. Maning kamot lang gyapon ta te. Sir, salamat Basta kayo. makalampos lang gid ang imong mga anak te ha. Pandugang na lang gyud na te. Salamat kayo, sir. Sige te, dili na ko magdugay te. Salamat kayo, sir. Sige te, amping.